Pare, wa ka kakita ni Jocelyn, pare. Ngano di ay? Wa na manggod ni uli sa balay, nag-away manggod mi. Duha na kabuan ang nilabay, hangtod karon. Wa pa man may pakita si Jocelyn. Kanang imong asawa nimo nga, sige pakigol. Maglakaw sa inyong balay, magsigig spaghetti, mag-short-short, magpasiksig yun. Ipakita yung kuhan, kanami tong mga laman loob. Inato magyutong akong asawa, pare. Siksihon ba, siksihon? Ay, sagdi lang pare. Kung makita na ko imong asawa, inon lang tika ha. Oo, pare. Ano na lang pare. Pangutan-a sila dito si Juan Robert Castañeda de sa San Miguel sa Tutumas. Ato-ato dito pare sila Marilo. Ha? Ato-ato dito kay basig nakakita sila sa mga asawa sa Jocelyn. Oo, pare. Basig naara siya dito, no? Oh, ato dito sa kay basig naara to dito ang imong asawa. Usa pa ni imong asawa ay gibiyaan po niya kagagamay pa ng inyong anak. Oo, pare, sige pare. Atoon ako dito. Ikaw maguday ni Luther, ha? Naalagi ko dre, Luther. Ansa may ato. Pare, ilagi kaon sa driyo. Okay na, busog na ko. Nagdali lang ko kay mangutana lang ko ba nga. Basig, nakakita ka sa kong asawa nga si Jocelyn. Si Jocelyn? Asa man yung mga tawa nga si Jocelyn? Wa lagi. Nangita lagi ko pare kay wa naman ni uli. Gikontak na ko, ako gipanigkabutan nga akong tawagan. Di naman makontak. Lahi na siguro yung number. Nga, pasig ni Kuyong natuglayng lalaki pare. Ayaw po tawon, oy. Tiguwang na baya ka? Una-una pare, tiguwang na ka. Posible nga. Basig nangita na tuglayng lalaki itong imuhang kuhan, imong asawa nimo. Ano na lang pare? At tuwa dito sa Cebu. Basig nasa Cebu ang imong asawa. Kasi mapoy pangitaon ako. Si Jobin, kanas Jobin. Kay, kung man na siya kanang dagan man ang mga kailang nga mga chicks. Bao ba? Si Jubin, sige. Sige pare. Kaon sa dri pare. Para ano ba, nakikusog. Utsap pa ng imong asawa, oy. Diyan man mo dayon. Salamat kay paring Luther, ha? Salamat kayo. Unta makita na nako si Jocelyn.